Maayong gabi, aniya ang mga balita sa Sugbo. Opisyal usab nga gibuksan ang bag-ong mga laboratorio o radiology department equipment nga gihatag ni Kongresista Duke Frasco ngadto sa Provincial Hospital sa Dakbayan sa Danao. Aniya ang taho ni Paula Mendoza. Gibuksan kaniadtong Setyembre 23 ang laboratory o radiology department sa Cebu Provincial Hospital nga nahimutang sa Dakbayan sa Danao. Ang maong pasilidad ubos sa Health Facilities Enhancement Program sa Department of Health. Ang pundo sa mga ekipo nga gibutang sa maong bag-ong pasilidad sama sa 4D ultrasound machine, X-ray machine, digital radiography machine ug electrocardiogram machine. Mukabat sa 14 milyones pesos nga nagikan sa paningkamot ni Kongresista Vincent Duke Frasco. The House of Representatives that work together with the Department of Health to make sure nga ma-deliver gyud ang atoang services. Samtang ang bag-ong laboratorio i-operate sa Kapitolyo pinaagi sa partnership niini sa Prime Care Cebu nga maoy nagmuntar usab sa laboratorio. Apan padaganon og i-operate kini sa mga empleyado nga gisweldoan sa Kapitolyo. Kay numduman nga misulod og kasabutan ang lalawigan sa Sugbo ug ang Prime Care nga sila'y magmuntar sa mga ekipo ubos sa joint venture agreement sulod sa 5 ka tuig alang sa modernization sa mga laboratorio sa 4 ka provincial ug 12 ka district hospitals. Kay after 5 years ang kanilang equipments na gibiling sa amin i-turn over sa dito sa province. Gawas sa maong bag-ong laboratorio, mihatag usab ang Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints og 38 ka mga hospital beds nga adunay side table ug mukabat kini tanan og 1 ka milyon ka pesos. Ang mga elders sa Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints nagkanayon nga ang maong tabang dili lang sa mga miyembro sa ilang simbahan, apan aron usab makatabang sa ilang mga kaigsuunang mga Sugboanon nga nagkinahanglan ilabi na karong panahon sa pandemya. Well, look at us now. We've come back in a little over 2 years to inaugurate the fully automated digital laboratory services, as of course with the help of Dr. Peter Asnar, and the fully digital X-ray and ultrasound. All of this, despite the fact that we had to face the most difficult challenge ever, the pandemic, but we have been able to manage. Not only manage, we have prevailed. Nga makita kining tanan nato nga paningkamot. Hinaot unta nga kining mao mga paningkamot makatabang. Mato di Dr. Arsenal nga naghuwat usab sila nga aprubahan sa Commission on Audit ang demolisyon sa karaan nila nga hospital building aron tukura na kini og 3-story building nga mauunya himuon nga pharmacy, intensive care unit ug operating room. Paula Mendoza, balita sa Sugbo. Aduna nay 48 ka nag-unang contender sa Sugbo Negosyo Program, magpahigayon usab sila og exhibit diin i-display ug ipamaligya ang ilang mga produkto. Gipasalig ni Gobernador Gwen Garcia nga bisan pa man nga nagsugod og pagpangampanya og pagdaot kaniya ang moatbang niya sa sunod nga piniliay, way gipili og way gipinig ang paghatag niya og pangalagad ngadto sa katawhan. Niya pa walay color coding ang iyang gihimo ug padayon nga himuon. Si Paula Mendoza adunay hingpit nga taho. Kini lang ang akong ikasaad ninyo. Kung unsa man ang mahimo na pod nga kulor sa politika kang bisang kinsa kanamo nga nangalagad kaninyo magpadayon kining atong serbisyo alang kaninyong tanan.
Mao kini ang gipasalig ni Gobernador Garcia atol sa iyang pamulong sa Caravan of Services nga gipahigayon didto sa lungsod sa Poro, Isla sa Camotes kaniadtong Agosto 21. Matod ni Garcia, ang pangagamhanan sa lalawigan sa Subo kanunay nga nagtan-aw sa kung unsa man ang gikinahanglan sa mga tawo o gibuhat ang tanan aron matabangan ug mapagaan-gaan ang ilang kinabuhi. Kini pinaagi sa mga lain-laing proyekto sama sa Caravan of Services, diin ang serbisyo maugayod ang ipaduol sa katawhan. Kay ang panginahanglan walay color coding. Ang kasakit, ang kalisod, walay color coding. Busa ang pagpangga, pagmahal o pagserbisyo ni Gwen Garcia o sa Cebu Provincial Government wala usab in color coding. Mauusab ang gibati sa tulo ka mga pangulo sa mga barangay kapitan sa lungsod sa San Francisco, Poro ug Tudela. Bisan sa lain-laing bulok sa politika nga ilang gilabanan, nagpakita og panaghiusa ang tulo ka mga lider sa pangalagad. Bisag koan mi kanang lahi-lahi ang amo ang mga politikanhong gidapigan, siguro wala gid nagmind ana. So tanan-tanan mga tabang alang sa among katawhan iyaha gid gibobo diri sa Isla sa Camotes. Gawas sa Caravan of Services, gisugdan na usab ang pagpasemento sa 2.12 kilometros nga dalan gikan sa Barangay Calmante ngadto sa Daan Secante proper, lungsod sa Tudela, nga nagkantidad og dulan 20 milyones pesos. Gawas ni ana, gipasalig usab ni Garcia nga ilahos ang maong pagpasemento padung sa Barangay Villahermosa aron makonektar na ang tanang dalan nga adunay gitas-on nga 395 metros. Gibalikan ta sa gobernador sa atong buhis. Di kay ato lang buhis. Di man mabakuli ang gobernador. Wa man siya color coding. Niya na lipay ta kay wa magdumili og mahuman gyud na madugtong yun. Villahermosa to Calmante via Daan Secante, no? So kahumanan na sa gidamgo sa mga tao additional nga 395 linear meters. Paula Mendoza, Balita sa Subo.